Principal sa Mactan National High School nga unang gireklamo sa usa ka ginikanan tungod sa giingong paghimong rekisito sa enrollment ang pagbayad og 350 pesos alang sa tela sa uniforme gipasakaan og kaso sa Ombudsman Visayas. Nunot kini sa giingong pagpangolekta og 1,000 ka pesos alang sa Pintal sa school building. Si Luan Mirundina adunay exclusive report. Sa gidusong affidavit of complaint ni Dr. Freddy Augusto Inot, nagpailang ginikanan sa usa sa mga tinunan sa Mactan National High School, gireklamo niini ang giingong dili otorisadong pagpangolekta og 1,000 ka pesos gikan sa mga tinunan alang sa Pintal sa school building. The first one there is that collecting money during enrollment is a violation of DepEd Order number 41 series of 2012, which is no collection policy. Gipasabot sa Principal Garvin Vilos nga nasabutan man sa PTA ang amutan aron paglimpyo sa mga na-vandalize nga mga classrooms. Dugang ni Vilos, wala siya mokupot sa naasoing salapi nga mukantidad sa 66,000 pesos. Busa di makatarunganon ang pasangil. Ang money nga na-raise nila remitted directly to the General PTA Treasurer. Kaya dili ko gusto nga ma-involve ang mga teacher nga magunit kinaaman na gid sa balaod. Uban ni rin ang Tiquiñones. Luan Mirundina, Balitang Bisdak.